Sa ngalan sa Mahanog sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninya. Manausap kanin. Mga igsuon, maghinulusol kita sa itong mga sala, aron manap na sa pagsaulo din ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagamon sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nakalapas ako og dakuyam, sa una-una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanlang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga mo yung Santa Maria kanunay unay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nun kita sa Dios, nga makigawom sa tanan, o pasay doon sa itong mga sala, dahil kita niya nga to sa kinabuhing tayo. Amen. Magampo kita. O Diyos nga gamhanan, puna ang amo mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo, ug sa imong walay puas nga pagamuma, bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Kini among gipangay pinagi sa mga Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ban kanimong sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kanturan. Amen. Pagbasa, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sukad sa pagkasayod namo niini, nagampo kami kanunay alang kaninyo. Gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa ingon makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya ug magmaugbang magbungahon ang inyong kinabuhi sa tanan nga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalubahin sa Dios. Hinaut unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong kahom aron makaantos kamo sa tanan uban sa pailog. Pasalamatin ninyo ang Amahan nga naghimo kaniyong tako sa pag-ambit sa gitagana sa Dios alang sa iyang katawhan dito sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kangit-ngit o gidalangad to sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga mao'y nagluwas kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran niyang ipahayag ang iyang katarong, nainumdum siya sa iyang kaluyog sa iyang kamatinud-anon alang sa balay sa Israel. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiting ang malipayon ang Ginoo kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaing. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Awitig pagdaig ang Ginoo diya sa alpa, diya sa trompeta ug sa tingog sa budyong. Pag-awit kamo nga malipayon at tubangan sa hari ang Ginoo. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan.
Ang ginumana kaninyo. Manausap kanim. Pagbasa ikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaw ni tao, Ginoo. Usa ka adlaw ni Ana, nagtindog sa Jesus sa daplin sa lanaw sa Hinisaret. Samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya, aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapyahan, nakita niya ang duha kasakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluan sa Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon. Ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod ni ini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudluan niya ang mga tawo. Sa nakahuman na siyag sulti, giingnan niya si Simon. Palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo. Naghago kami sa tibok gabi ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihang kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busag ikamay nilang ilang mga kauban dito sa laing sakayan, aron moduol ug motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya mingon si Jesus kang Simon, "Ayaw ka hadlok, sukad karon managat ka na og mga tawo." O gidahik nila ang mga sakayan, o gibiyahan ng tanan, o misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga ekskuda ni Kristo, may buntag ka naton tanan. Nakabati ba kita sa kaayo o paghigugma sa Dios alang kanatong mga tao matag-adlaw? Nasayod kita nga matag-adlaw, nagtawag gayud kanato ang atong Dios. Bisan gani diha sa simpleng mga buluhaton nato sa kinabuhi, iya gayud kitang gitawag. Sa atong simpleng pagkinabuhi, anaagyapon siya, nagtawag kanato nga unta muduol kita kaniya ug atong makit-an ang iyang kaayo ug dakong gugma. Ang pagtawag sa Dios walay gipiling panahon. Kay bisan gani sa mga oras nga wala nato damha, pwede gayud kayo kita niyang pagatawgon. Ang iyang pagtawag wala usab oy gipili. Bisan kinsa pa kita, matag usa ka nato, gitawag gayud sa Dios aron mga lagad diha kaniya. Mga igsoon sa Ebanghelyo karon atong makita kining pagtawag sa Dios alang kanato. Pero bisan pa niini nga kamatuoran, anaa gyapon kanatong mga tawo kung unsaon nato siya pagtubag niining maong tawag niya alang kanato. Kaya nasayod usab kita, gihatagan kita sa Dios ug panghuna-huna ug kabubuton aron sa pagpili kung unsay insakto ug sa kung unsay dili insakto. Ato bang tubagon ang maong tawag sa Dios o magpadayon kita diya sa ato mga gusto lamang? Anaka nato ang pagpili. Kitantanan mga sulugoon sa Dios ug mga sumusunod kita ni Jesus. Isip mga binunyagan, adto na kitay katungdanan sa pagpalapnag sa mayong balita ug pagpangalagad sa atong mga kaigsuonan. Daghang mga higayon nga atong makita dinhi sa atong katilingban ang maong tawag sa Dios kanato
aron sa pagpangalagad o mamahimong aktibo diha sa mga kalihukan din sa atong simbahan. Hatagan unta natog higayon ang aton Dios nga mutandog diha sa atong mga kasing-kasing diha sa atong pagpangalagad kaniya, atong ihatag ang atong tibuok kaugalingon aron unta mamahimo kitang mas epektibo ug mas aktibo pa diha sa atong pagpangalagad. Pangutana karon ng imong kaugalingon. Nadungog ko ba ang tawag sa akong mahigugmaon ug manggiluluyon nga Dios? Giunsa ko man pagtubag ang maong tawag sa akong Dios nga mapasayloon? Ako bang giuna ang pagtubag sa iyang tawag o mas gipili nako ang akong kaugalingong kabubuton lamang? Hinaponta. Amen. Sa pag-ingon sa ato manunubos, kuyog kamo kanako, gitawag usab kita niya sa pagsunod sa iyang panig-ingnan sa pag-ampo. Manggihatagon kitang mag-ampo, balaang magtutudlo, kaluy kami. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, ang mga kaobispuhan, mga kaparian, o silang gitawarong managat o mga tao, may sugon mo mamalaw tayong mutaktak sa ilang mga pukot dito sa lawod. Magampo kita. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Ang mga mananagat o sila nga nanginabuhi sa kadagatan, makaani sa Diyos ng grasya. Magampo kita. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Nga may sugon kitang mumantala sa maayong balita sa atong Ginoo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Nga ang Ginoo hikap sa kinabuhi sa mga masakiton, mga naguol og sila nga may balatian sa pangisip ug sa lawas. Magampo kita. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Ngayon mo tang isipon nga takos mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Chupilo kamumot mabayaw na nga sa altar sa mga santos. Magampo kita. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Nga sila nga namatay diha ni Kristo, makadawat sa ilang walay katapusang ganti. Magampo kita. Balaang magtutudlo, kaluy kami. Ginos tanang katawhan, pinaginini mga pag-ampo, tiguma kami, nga nangita sa pagsunod sa imong anak, nga buyog hari hangtod sa kanturan. Amen. Gospel.
manindog, mga igsoon pagampo kamurahog ang inyong sakripisyo dawat sa Dios nga mahan makagawom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo kining santos nga misa magdala unta nga ri kanamo sa imong panalangin. Ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisad nga kaluwasan kini among gipangay pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka kaninyo. Nausap kanina. Ibayang inyo mga kasing-kasing. Ang nagipayaw ngadto sa Ginoo. Mapasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagawom sa tanan nga ngay matarong ganyong pasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit pinagi na sa Kristo among Ginoo. Gihandom namo yung kamatayon diya sa gugma, gisangyaw namo yung pagkabana uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo yung pagbalik diya sa imaya uban sa maligon yung paglaom, ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awi. Santos gid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ang pagsantos ni mga gasa, aron may mo kinialang kanamo nga lawas sa dugo na so Kristo among Ginoo. Sa papasakit sing kaugalingon, mikosyaw pan, pasalamat kanimo. Mipikas mihatay niini nga ato siya matinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikwasa sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihata niini nga ato siya matinunan og mingon. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, gi kaniini. Kay kini mong kalis sa kondugo, sa bagog tunhay kasabutan, ang dugo ngay ulalang kaninyo galas na ng mga tawaran mga salamapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napanaw, si Kristo mubalik nganhan. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na so Kristo nagahalad kami kanimo mahanining pan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo masimbahan sa bukalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma. Uban ni Leo among papa ni ulito among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab mga igsuon nga nangamatay ang kalag ni Froilan Maria Francisco Maria, ni siya Simplicia George Conrada, Susano Emiliana, Clifford Shane, Artemia Claudio Casiano, Jerimvit Victor. Wada na mga kalagang pahinundan ni Santos nga misa karon. Malaw mo niya mabanhaw silaw tanan nga matay diya sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudon sa kahayag sa imnawong. Kaluy ikaming tanan. Himuwa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios,
uban ni San Jose Ambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila may ikaw nga daygon ug ikaw nga himayaon, pinaagi na so Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya gihatag na kanimo makagawom nga mahan di sa kayusa sa Espiritu Santo at tanadong og himaya hangtod sa kaanturan. Amen. Karon magamit kita samahan atong gamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong kingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinuno aluwasa kami sa dawtan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga mo kaming luwason sa tanan dawtan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sala, ug mahilayos tanang kasamo, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ng Kristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoo nga Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, among kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton natay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita tatong paginig sa unay, kalinaw. Kini mo kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bula na gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. O Ginoo, gibago mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Magligo nun ta kanamo kini pagkaon, niya sa imong gugmaron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Kini among gipangay pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga pagdaig sa Dios, daygon ng Dios, daygon ng santos nga ngalan, daygon sa Kristo matud niya Dios, matud niya tao, daygon ng ngalan ni Jesus, daygon niya mahaluyamot niya kasing-kasing, daygon niya bililhon niyamot niya dugo, daygon sa Jesus, di sa santos uyamot niya sakramento sa altar, daygon niyang Espiritu Santo ang Paraklito, daygon ang mahal niya inaan sa Dios, nga si Maria Santissima, daygon niyang santos walay puling ang pagkagipanam ko. Daygon ang iyang mahimayaw niya pagsaka sa langit. Daygon ang ngalan ni Maria Berhen o ginahan. Daygon niyang putliyamot niya esposo nga si Senyor San Jose. Daygon ng Dios, diya siyang mga anghel o mga santos.